Cebu City Acting Mayor Mike Crama mimando nga gabiton na ikaduha o ikatulong andana sa bagong building sa Cebu City Medical Center sa sunod semana. Atong sayra nato ang sitwasyon o kahimtang sa mga tambalanan o ang pamaagi nila sa pag-atiman sa mga pasyenteng adunay COVID-19. Ani ang report. Sa monitoring screen, makita ang sitwasyon sa nakaliang ward sa Cebu City Medical Center. Apil na ang lawak diin nakakonfine ang moderate to critical COVID cases. Makita usab ang sakripisyo sa mga health frontliners sa gisulob nilang PPE. Matiman lang ang mga pasyente. Puno-puno man sa mga pasyente ang Cebu City Medical Center apan matod sa tagduma nini na pangitaan nilang pamaagi aron dili maghuot ang mga pasyente dire nga ma-admit sa ilahang tambalanan. Sa kasamtangan, adunay 30 ka mga COVID patients ang giatiman sulod sa Cebu City Medical Center, samtang 144 usab ang anaa sa CCQC nga gihimong extension sa adunay mild to moderate cases. Kadto mga grabe nga na sa CCMC ug maka-recover na gamay, ibalhin ngadto sa CCQC aron maka-accommodate og laing pasyente. Usually ani nila it's more on mga auto saturation, so ubos na kina sila mga oxygen saturation sa ilang lawas, disni kaayo. And some of them na sila mga grabe sad nga comorbidities. Limitado lang ang ilang mga health personnel busa nagkinahanglan sila og dugang usa ka gatos ka nurse ug doktor nga gihire nila karon. Kanang 100 okay gyud kay na ha. At least ang ratio between sa nurse ug sa patient mga 1:12 man na dok no. Makakater ra gyud sa CCMC and CCQC. Samtang gimando ni Acting Mayor Mike Crama nga gamito na ang second ug third floor sa new CCMC building aron mabalhin na ang mga pasyente nga walay COVID ug magamit ang sitong building isip COVID patients isolation. Sitom building will be the new home for COVID patients. And all the patients over there will be transferred over here. First, second, third. That's it. The target, hopefully, is August 9. In our side, we are very ready. But naghuwat lang mi sa turnover sa DEPW and the contractor kung ma-ready na gyud ang atong building. Kung mapakyas ang kontraktor, mibahad si Rama nga i-terminate nila ang kontrata. Nagpahigayon og pakisusi si Rama sa CCMC kaganinang buntag. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.